The cross of Jesus Christ in our Asian shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, niining ikaupat na simana, Miyerkules sa ikaupat nga simana sa Paskos Pagkabanhaw, gihimo pud nato karon ang unang adlaw sa atong Triduum Mass alang sa kapistahan ni San Jose. Atong idangop ang tibuok kalibutan pinaagi sa iyang pangama ug panalipod nga mahunong naning pandemic ug ang tanan natong mga benefactors and donors mahatagan sa ilang mga grasya nga gikinahanglan. Aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kinabuhi sa mga magtotoo, himaya sa mga mapaubsanon o kabulahanan sa mga matarong, patalinghogi nga mapuangoron ang mga pangaliya sa mga nagsangpit kanimo aron kami nga gihidlaw sa mga saad sa imong kamanggihatagon, matagbaw unta kanunay sa imong kabuhong. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap. Si Bernabe o si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem, dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga ginganggaag Negro, si Lucio taga Cirene, si Manain nga namatuto uban ni Gobernador Herodes, ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo. Igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Sanglit mga sinugo man sa Espiritu Santo, si Bernabe ug si Saulo ngadto sa Seleucia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sipre. Sa pag-abot nila sa Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinaguga. Kuyog kanila si Juan Marcos, silbing katabang. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan niya. Ipadanag unta ngani kanato ang iyang naong. May bawan untang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya. Tungod kay nangabando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasud dinhi sa yuta imong agakon. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kaniya. Panalanginan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaig ng Diyos, hallelujah. Pagdaig ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw o Ginoo. Unya si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini dili ko hukban. Mianhi ako dili aron sa pagsilot sa kalibutan kundili aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong magsalikway kanako ug dili muluwat sa ug dili mudawat sa akong mensahe.
ang pulong nga akong gisulti mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton kundili ang amahan nga nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kun unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Klaro kaayo ang gisulti ni Kristo nga wa siya gipadala aron pagsilot sa kalibutan. Mao na kung kita gani murag nagantos na ta dinhi sa kalibutan, di na tungod sa silot ni Kristo nato isip ato siyang maghuhukom, kung dili bunga di ay na sa atong pagsalikway sa iyang mga pulong. Muna mingon siya, nagsulti ko ninyo, nagwali ko ninyo, kung inyo ning dawaton, naamoy kalipay, naamoy kaluwasan, naamoy kinabuhing way katapusan. Pero kinsa tong di mo tuon ako, kinsa tong musalikway, kanang inyong buhat sa pagsalikway, maunay mo silot ninyo. So, kamo nakasabot mo ani? Nakasabot wa? Kinsa may magsilot nimo og wa na kay bugas. Kung wa na kay bugas ba kinsa may nagsilot nimo? Ikaw nganong wa ka mo trabaho og tinarong. Ana, ingka nagtrabaho man kog tinarong pader. Basig nagsigi sa kag wa say klaro imong paggastos imong income. Ingka magsigi man kog kasakit ang akong anak, magsige man kog ka ospital mo nang hurot among kwarta, hurot among bugas, gisilutan na jud kos Ginoo ani. Wa gyapon. Pasabot ana patyono naka. Bitaw. Dili ay ang Ginoo kun ato gisang dawaton dinis kalibutan, di kita magkalisod. Bisan pag naa kas labing lisod nga kahimtang, di jud ka magkalisod. Ngano man, tabangan kas Ginoo. Diri bitas unang pagbasa, kalisod ana nga magsigi na lang kag lakaw-lakaw bisag asa ka ibutang sa Espiritu Santo sama nila ni Bernabe og ni Saulo. Pero lakaw lang sila, siging lakaw, siging sangyaw. Wa gyud sila magkalisod bisag daghan kaayong kalisdanan. Ngano man, kayang ilang kasing-kasing gibuhi kanunay sa Espiritu Santo. Mao nay kinabuhi ni San Jose. Bintahaan pa to kalisod atong kinabuhi nga giagiang San Jose isip amahan, isip bana ni Maria. Para lang nako ang pinakalisod nga giatubang ni San Jose isip bana ni Maria kay gisugo siya sa Ginoo nga iyang protektahan ang virginity ug ang purity ni Mama Mary. Kinsa ninyo dinhing mga bana nga nagprotektar sa virginity sa inyong asawa? Sige, tubag. Mga buangon mong dagko, giguba na ninyo maayo. Sige na lang, ay na lang ng virginity, physical. Virginity na lang sa spirit o sa kanang pagkaway sala. Inyo nang giprotektahan, mga bana. Wow, bisan ang pinakabuutang bana nga nagsimba karon, naglingo-lingo. So, di mahimo. Pero natuman ginang San Jose, iyag yung naprotektahan ang physical, moral, spiritual virginity and purity of Mama Mary. Sinunod ang Ginoo. Unya, kaduha, nalisod kayong kinabuhi ni San Jose. Unsaon pagpatubo si Jesus nga maoy nagpakataong Ginoo nga dili mapatay sa yawa. Kay ang yawa gikan pala sa pagkatao ni Jesus, ang yawa gaatang na aron patyon
ang bata. Naama sa nasa Book of Revelation, ang dragon nag-atang sa matao nga bata. Ana, nya si San Jose, maoy protector. Giunsa man niya paghadlok ang yawa. Nga di mo duol siyang anak. Kana bitang magtan-aw ko anang anabas mga geographic ba nam nala i-picture kanang pinatianay mga animals dito. O naiusahay ang baka or kanang karabaw nanganak siya na siya nati nya kanang mga leon kanang mga tigre paborito man to nila ang nati love ilatog kanon nya ang inahan in taon siging ana-ana anab igsuwang niya diri sa usa ka tigre to na siya gapaak siyang usa ka anak hangtod yun matangag in taon sa tigre ang iyang anak unsaon nimo pagprotektar ana nga purting daghanang demonyos kalibutan. Kaya kamo kuno mga bana kuno be dinhi sige makabuntog mo siyawa sige tubag pero nahimo ginang San Jose nahimo gina niya na nga grabe gini protector gitawag ni siya the terror of demons ang gikahadlukan sa mga demonyo kani siya ug unsa kay iyang gigamit unsa may gigamit ni San Jose nga natuman niya ang virginity nga maprotektahan ang virginity ni Mama Mary unya iya sang natuman nga dili mahilabtan sa yawa ang iyang anak nga si Jesus nga mudako gid ba nga motubo prebitan ang inyong mga tanom. Kanang magtanom ka ba nya nay daghang mga kanding mga baka magsigig suroy-suroy sa imong uma unsaon man nimo pagprotektar anang imong tanom bi nga gagmay pa nga motubo gina kamis una among tiradoron tagaan butangag mga ilaga usay mangaon butangag litag skilid pero makaon lang yapon isa kung saan kanang mga humay di ba kanang mga humay nga kanang magbuswak pa ang kanang magsigi kana daghang kay mga langga mangaon la butangan ana kanang naang magkapakapa dito aron lang gyud pag-abog anang mga maya pero di gyud maprotektahan makaon yung uban. Pero nganong si San Jose malampuson mang nakapadako ni Jesus nga wa gyud mahilabti siyawa hangtod nga si Jesus nahimong lig-on og kusgan og siya nay makamanage pagpakigbatok sa kalibutan. Giunsa man na ni San Jose. Ibaw mo. Ang makatubag tagada ko 1 million. Pariha tawa sa kwento bag. Matod pa ni Jesus sa Ebanghelyo, kani mo'y misteryo kayo. Ingon siya, ang mudawat kanako, wa lang mudawat og mutuo nako, midawat sad og mituo sa nagpadala kanako. Kung mutuo daytas gisulti ni Jesus, ang Amahan o ang Espiritu Santo nga maoy nagpadala ni Jesus mupuyo din hinato. Unya inigpuyo na ni ana, inigpuyo na di na makaduol ang yawa. Unsaon papagduol? Kalig-on ana, Amahan, Anak ug Espiritu Santo gapuyo diha nimo. Unya kay si San Jose midawat man sa pulong sa Dios nga wa igyoy bisag single nga reklamo. Ang mahal nga birhen midawat man sa pulong ug kabubuton sa Dios nga wa igyoy single bisag gamay nga reklamo bisan na lang sa kasing-kasing gipuy-an sa Holy Trinity ug wa gyud yawa nga nakahilabot. Mao na ang tumong ra gyud ni San Jose og sa mahal nga birhen matuman dinhi kanako ang imong pulong. Kana bitang magpakasulugoon tas Ginoo mga igsoon, lisod kay tatintalon. Lisod gyud kay katintalon. Ako magpasugo ko sa Ginoo, di gyud katintal nako na mga siksi kay dia. Ako mahiligon man gyud ko, maibugon man gyud kog babae, pero di gyud nakatintal. Ang nakaapan lang, di lang ko magpasugo sa Ginoo. Mao na, tintal na yun.
kamo kano be, kamo magpasugo mo Ginoo. Kanang total gyud nga sulugoon kas Ginoo. Di jud ka matintal ang imong mga anak nga badlungon. Di jud ka matintal kasuko ana pangasaba. Kung sulugoon kas Ginoo, pero ikaw na gani mo'y mag-manage, manogo na ka, makapangasaba gyud ka na mga bataan. Kay ikaw na may manogo. Mo na ako makapangasaba jud ko sa Kristan. Nga naman, di man ko magpasugo nas Ginoo. Di man ko moingon, Lord, unsa imong kabubuton aning sakristan nga late kay niabot. Unsa imong kabubuton aning sakristan nga bisag unsaon akong sulti sayop lang gyapon. Ana, di man ko mangutana ana. Ang ako ding isip, ikaw ba dong ba? Giingnan di ba? Giingnan ti ka? Ana pagda. Ingo sa sakristan, yawa ginin pariya, yawa ginin Lord. May pang sakristan kay mutuman pa, pero magsulinga lagi ang mata, buana ba, siplat pating haita. Nagtakod na. Pero si San Jose, usa ra gyud iyang paagi sa pagprotektar o pagtuman sa tanan niyang mga misyon. Tubanon ang sugo sa Ginoo nga way reklamo. Muna diri sa unang pagbasa, naliwat pod ang mga disipulo ni Kristo, pag-ingong sa Espiritu Santo, igahin si Bernabe o si Saulo para sa akong misyon nila. Adritso dayon. Kamo, ingnon mo ros Ginoo, kanang imong kwarta, igahina para sa mga kabos. Ihatag ng tanan sa mga kabos. Ansawan, igahin mo. Oy, moingon ko, ayaw sa Lord, ipalit ko nigmugas, napabiya ko'y datahan, Lord, napabiya ko'y kuan, bayron nun na kurinti. Daghang itag reklamo, wa na, forfeit na yun. Ana. Ayaw na, pag nga, unsa naman lang mahibili na ko, unsa naman lang. Ana. Gahapon bitaw, pag masiyar na ko nga, naatay mga slots nga special, usa ka slot sa 10,000 nga, kani, St. Joseph, onya dayon 33 katag 2,300 na mga images ni St. Joseph nga atong ipanghatag sa mga kapilya. As of this morning, agahapon pa lang ganis hapon o gabi, nahali na ang 10,000. Close na. Dili mo pakpak diay, pakpak. Unya, karong buntag, ang akong counting sa ni-pledge sa 2,300 nga katong 33 ka images nga tag 2,300 niabot nag 20 ka mga donors. Di ana 13 na lang. 13 na lang. Niyang anong na hitabo man tungod kay gituman lang nako ang sogo sa Espiritu Santo, wa na may kwarta, sulti lang na nako mopalit ka ng nanimba sa ana man say nanimbas online. Di ambot do na ba ni palit ninyo og wa gani tiwasa na lang tong 13. Kamo na lay tiwas ato. Pero nakapalit na mo, congratulations. Di ba? Tanawa, di ba, doko-doko nung sa ipalit na to, tingin sa simbang, papalito na nung tan. Magyaw-yaw mo na, bala mo diya. Pero naging mga tao nga bang dasigon ba sa, kanang, Espiritu Santo niya, buhi na yun. Anamang gani, ingon ko nga, murag sakit-sakit kinida, ang atong dughan ani, syunan ka, ako naman yung istorya ninyo sad. Pero karong bago na silain nga nataktak pas trabaho, naapagi sakit nga cancer, ni donate pagyod usa sa mga nipalit sa atong St. Joseph. Na siya stage nga cancer, stage. Lagi ka ng cancer ba nga na stage. Unya nataktak pagis trabaho, nangandoy unta siya nga makabalik. Ang saong pagbalik nga na-diagnose naman hinoon siya nga cancer, unya, nipalit pag yun. Kamo, ka-imagine mo, Moingon ko, sakita po daning imong gitext na ko, pero kay nipalit man ka, dawaton ko yun. Ayuhon siya.
congratulations. Pero kung di siya ayuhon, dugay na siyang naayo sa iyang mga sala. Limpyuhan gid na siya sa Ginoo pinaagi ni San Jose ug mahimo siyang andam sa pagsulod sa langit. Kay maunay pinakaimportante, si San Jose namatay wapa makasugod si Kristo sa iyang public ministry. Sa to pa wala pa kaabot og edad nga 30 anyos si Jesus, namatay na si San Jose. Kung nag-edad si San Jose og puparihan ni Mama Mary, butang talang bisag 20 anyos siya, so namatay ni si San Jose na as mga 40 kapin ang edad. 40 pa kapin. Ako 58 na ko. Pwede na. Kana, kung masunod kong San Jose, og dili, ay lang sa ang bago sa tang. Kanus aman ko magbago. Karon dayon. Kamo, kanus aman mo magbago. Karon o ugma. Kanus aman ka di maningil og utang. Ugma o karon. Kanus aman ka mutingog anang imong gibungol-bungulan. Sunod tuig o karon. Karon. Kanus aman ka di na masuko sa kabit sa imong bana. Karon o ugma? Karon. Ayaw na pagsuko. Kanus aman ka di na mamalikas. Karon o sunod adlaw? Karon. Kay basig, karon, mamatay na ka. So, karon dayon. Sige, manindog na tang. Mga igsuon, si Kristo miingon, ako ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Busa, magampo kita nga masaligon ngadto sa Dios pinaagi kaniya og moingon, Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga ang atong Santo Papa, Papa Francisco, ang amahan sa pagtuo, nga pinaagi sa iyang malanog nga tingog, madayag og mapasabot ngadto sa tibuok kalibutan, ang mensahe sa nabanhawng Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga sila nga naghupot sa pangagamhanan, upatigbabaw diha kanila ang tinuod nga gugma ug ang diwa sa pagpangalagad alang sa kahiusahan sa tanan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga ang Dios magluwas ug magbanhaw sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Amahan, gipadala mo ang imong anak aron sa pagluwas kanamo. Dawata kining among mga pagampo nga among gituboy diha sa pangama ni San Jose, uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Dalang akong kahuyang ugang pagpaubos. Bunga sa yuta, ugi naman sa kamot sa tao, halad sa ulipon, pinaginiya ang Ginoo pagaday ko. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga pinaagi sa pagbinayluay ni ining sakripisyo, nagpaambit ikaw kanamo sa usa og halangdon nga pagka-Dios. Itugot na ngamuyo kami, nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran, sa ingon magbuhat unta kami subay sa kahibalo ni ining maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod, niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitaasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo manangging harian, tanggahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Jesus be with you. Cordero sa Diyos, nga nagawag sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong lamang, nagmamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa kong pagpanaw, ing kalibutan, ang kauban ko kalisod o pagsulay, ang imong kamot, nga kanako nakupod, maoy pasalig sa pagpuli, ikan sa langit nun nga amahan. San Jose, kanunay kong kaaban, sa mga kabalaka, kaingawas ang lawas o kalan, pagkamot sa mga kinarang, tanaputang maayo, kalag isang diko, kanihimo.
kabus, pinatuan singon ang kalanon, ihas pagkabuutang may pagkabalhin, di alagaran mo ang Diyos. Magbanantay sa puting na Maria, manluluwas sa batang Jesus. Huwag kisa kang mitalikod sa bugtong mo, kalipay sa dihang ikaw ay ipapahulay, kanimo ang Diyos. Kung pagpanaw ng kalibutan, ang kauban kong kalisod o pagsulay, ang imong kamot nga kanako nagupod, maoy pasalig sa pagpulig ikan sa langit nun nga amahan. San Jose, kanunay kong kaabag sa mga kabalaka, kaingawa sa lawas o kana, pagkabot sa mga kinarang, tanapot na maayo, tanan isang di ko kanihimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahirong ng mga tunog mo, pagkasundon ko, pagkasundon ko. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi nga mapuangoron ang imong katawhan og himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mangluhod alang sa atong Triduum prayer. Triduum Prayer to Saint Joseph. Pasiunang pag-ampo. Nagasangpit kami kanimo, Señor San Jose, among maluluyon nga tigpangama kanamo. Sa bug-os namong kasing-kasing, miduol kami karon, pamatia ang among pag-ampo ug kaluy-i kami. Mapaubsanon nga nagakumpisal kami sa among mga kasalanan, kinasing-kasing nga nangayo kami sa Ginoo sa kapasayloan ni ining tanan. Ipaabot kanamo o mahigugmaong San Jose, ang gugma nga imong gipasinati kang Hesus ug kang Maria, ug sa proteksyon nga imong gipakita ngadto kanila samtang dinhi pa sila sa kalibutan. Nagasudong kami sa imong presensya ug among gihalad ang among kaugalingon diha kanimo. Mabatunan usab unta namo ang imong mga hiyas aron makapuyo kami og ligdong ug matarong nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Sa imong pagpangama uban sa imong balaang kapikas nga si Santa Maria, dadon mo unta ang among mga pangaliya o petisyon ngadto sa imong mahimayaong anak nga si Hesukristo aron mahatagan kini og katumanan. Amen.
Unang adlaw, San Jose, modelo sa mga mamumuo. Saint Joseph, model of workers. Dili lang unta kitay mangandoy sa paghigugma, apan atua unta kining pagapuy-an ug ipakita sa aton tagsa kakinabuhi aron matuman ang tiunay nga mensahe niini. Si San Jose nagbuhat og mga kaayuhan ngadto sa iyang isig kaingon, apan ang iyang maayong binuhatan usa direktang paghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo nga maoy mitawag kaniya aron pagsanong sa usa ka balaang misyon dirhi sa kalibutan. Kita usab unta isip mga anak sa Dios makabaton sa mga hiyas ni San Jose sa pagbuhat og kaayuhan ngadto sa uban. Kini isip atong pagpakita sa atong dakong gugma ngadto sa atong langitnong Amahan. Katapusang pag-ampo. O mahimayaong tigpangama kanamo, Senyor San Jose, balaang ispuso sa inahan sa Dios. Kanimo kami mo pasilong, palingkawasa kami sa tanang mga kadaot, ug ayaw isalikway ang among mga hangin. Sa kahilom, ibungat ang inyong mga pag-ampo o petisyon. Bulahan namong tigpangama, Senyor San Jose, iampo mo kami. Nga mamahimo unta kaming takos sa mga grasya nga among gipangayo. So mura patag na baguan ato laning ihanay og maayo aron mahanay-hanay no. Ang ato karong gibuhat mao ang unang adlaw sa Triduum. Niya niini ang Triduum prayers atong giilis sa atong kanini ang Orasio Imperata. Yan igumanda yon aning Triduum prayer, mosunod dayon ang pag-ampo, pag binirit ni San Jose ato siyang insinsuhan unya naa say prayer. So mo ni karon ang atong buhaton. So ang mahitabo gid unta ato samtang humag prayer magluhod ra gyapon niya atong insinsuhan. Una pa mo lingkod. Sige. Luhod tagbalik. Pag-ampo kang San Jose. San Jose, kaliwat ni David, ikaw mitubag sa sagradong misyon sa pagpangasawa kang Maria, kinsa nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Iampo mo kami bulahan nga San Jose, aron kami makadangat sa mga saad ni Kristo. O Dios, sa dili matukib nga probidensya, gianak mo ang bulahang San Jose aron mahimong esposo sa balaang Birhen Maria. Itugot nga ngamuyo kami nga midangop sa iyang panalipod dinhi sa yuta, makadangat unta sa iyang pangaliya diha sa langit. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. San Jose, iampo mo kami. Manglingkod.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa gahom. Diyos nun nga gahom nga makabuntog og yawa. Unsaon man ni nato pagpalihok, ato ragid ni siyang sugdan sa pagdawat ni Hesus ug sa iyang mga pulong nga wa gyoy kondisyon. Atong update sa atong nahalin sa Hope and Opportunity Slots as of yesterday, niabot na siya og 2,957 ka slots. Pakpak. 2,043 slots na lang ang available. Niya sa ato sad nga special slots nga atong gitaytulan og Divine Protection, ang 33 ka 2,300 na habinlan na lang ron og 13. Niya ang katong usa nga 10,000 wa nay nahibilin. Pero ganahan gid mong mo-donate, ato nang gamiton para sa uban nga kagastuhan panahon sa kapistahan ni San Jose. So ipadala lang diri niya matagaan gihapon mo Divine Protection. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Usab kani. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500